Hey guys, luto na agahong kuan guys, ice cream. Luto. Pati ng bugnawa guys. Hmm? Ice cream dun siya. Dahil na. Maghimok usog mangga. Ugma. Ano ko ani? Apa ning dalit? Buok kabuok. Ang giandam-daan ba? Ang sa butanganan na. Hmm? Ice cream. Kamao ko himong ice cream oy. Ipahandod yun ang kinahanglan kamao ko himong ice cream. Karon kamao na ko guys. Dali ra man ni kaayo di ay basta na kay pressure. Mali jud ko ay ba na ko pressure di ko tigi mo. Karon kamao na jud ko. Messenger na patighan ng masave ning ani oh. Puro sa kansa pagluto. Dali kay mo bugna og surprise din mo siya gibutang. No karon, gam na ko ani. Ang mahablang kagas pating kahi ato as prisoner. Pa pangibutang gabi igahi amo ra magbato. Yo. Maha guys. Kaya hapon tanyang gikuha, nang gipabugnaw, ang gipako no. Mo yang gimo gabi eh. Ang una tas ice cream kay man og ka blanca kanya buntag. Matag mo kag ice cream ug na kay preso maghimo ka. Dali ta kayo. Butan mo kuan. Pila ra ka buok na pila ra ni ka kuan ka klase ang gihimo. Ugma. Ay, ug moro ta ni siya guys, maghimo kog kuan. Kanang mango ice cream. Para ko mangga. At ko i-condense na mangga. Basta. Mupalit na lang ko kuan all purpose o kanang cream sada. Mato